1, 2, 3, go! Advance happy birthday! Boss! Marjong is back. Nanapog ka! Uy! Oh, ay kung labayag ba to, pre? Relax! Andam yung batoy, andam yung ana na nadaan kay basi. Sino sa mga direjong? Ni ani ko, boss, para ipakita na ko sa imo nga nagbago na ko. Nagbago na ka? Bago, tarong-tarong nga jud na jong ha? Sa may ilanan nimo be nga nagbago na ka? Gusto jud ka makita sa mong pagbago, boss? Mo ni ning bagong Marjong ron. Marjong 2.0. Daplin, daplin. Puti kamay! Ayos ba, boss, akong mga pagbago, boss? Nagbago na jud si Marjong. Marjong 2.0 K-pop edition. Jong, ali Jong, ali Jong. Okay ba, Welcome boss? back sa akong grupo, Jong. Welcome back, Jong. Mo na ang giulat nga magbago ka, Jong. Boy, t-shirt. Karon, Jong. Tungod kay nakita na ko ang pagbago nimo. Nakita nimo ning black na t-shirt? Dili na ka OGT karon. Sugod karon, official member na ka sa akong grupo. Suutan na! Switch it up. Nice, Jong, nice, Jong, nice, Jong. Congrats, congrats, Ayos congrats, ba, Jong. boss? Congrats. Ayos Boy, ba? cellphone boy. Tik, boss. Hello? Hello, Mami's Food Tray Packages. Magpa-deliver ako isa ka lechon dere. Oo, isa ka lechon karon dayon. Kaya i-celebrate na ko ang pagbalik ni Marjon. Okay, salamat ha. Thank you. Boss, guba na pud boss, gilabay ng dinin Ha? Naguba na pud. Pila na ka cellphone akong gilabay? Ikaduha na O naron. ilista lang kay palitan na to ni bagoon niya. Ay, mani ko ala. Boss, Boy, boss. tabangi ko sa lechon. Yes. Tara na boss. Mau na boss. So double celebration ni karon. Double dyan ni boss. No birthday ni Ma'am Hana. Advance happy birthday. Lay ang Advance birthday happy og birthday advance. Okay. Wow, kalami, lechon. Kani mo akong gihulat, boy. Lami kayo, boy. Ay, matay. Init naman kayo dire, boy. Balhin na sulod. Boss. Okay, panahon sa ano lugar? Yung sa Madam Hana, ha? Ano sa Ibalin? Dito, boss. Isulod na to, boss. Sulod dire. Tagat mo, boss. Sutin, boss. Hey! Mga ano siguro ta? Kaya na boss. O sige, mga ano ta, gutom na. Gibos, gibos. Muni celebration sa pagbalik na ako. Woo! Salamat, Boss Marky, ha? Yung mga taong ngayon ani ba? Sir, kami yung kayo ba? Yung. Tama ba, Jong? Busog na kay ko, pre, oy. Ay, busog-busog dira ah. Dagang yung pagkaon no? Gignan na kag busog na ko. Naunta man ka Jong, oy, nagkadugay, nagkahinay naman hinuon ka. Birlo ba? Dagang magkano? Jong, saan nagi oras Jong? Oras. Uy, hapit na alas 5, pre. Kapit na na 5. This is the right time. Muna akong ganahan ba? O daghan ba yung sobra? Uy, pre, unsa man na? Brain house ba nun? Saan magkadaghan kayo niyo? Kaon pa ko dito sa balay. Boy! Unsa man boss? Bring house imong baton? Ubus, dagan ako kung Asawa? Puti kamay. Boy, dol ako, dol. Nagkadugay, boy. Bahangol naman kayo ka. Sir, tao ba, pre, oy? Ikaw ba? Nakabantay ko sa imo ha ba? Kadalakaw na to, kadanatay kaon. Sige na bring house. Param ko na sa asawa boss. Para sa imong asawa? Puti kamay ka. Baka ako nimo. Basig nakalimot ka nga, biyudo ka. Ikaw, boy ba? Nag-anad na ka. Unsan lang ka tanggalon ta ka sa akong grupo? Boss, ayo, boss.
Ha? Ayo, boss, ayo. Ayaw? Mawat lang kog trabaho, boss. Awag ignan bitaw tika, di man ka mutuo sa kuha. Katong isa ka adlaw nangaligo tag dagat. Niadto ka sa Pikas Cottage. Dito ka nang bring house. Gingnan ramanta nga mga untaw mo taging na magdag bring house. Boss, pasaylo ako lang. Pasawalay pasaylo boy naganad na ka. Ayaw, boss. Tanggalon ta sa akong grupo Boss, boy. Ayaw dira. Boss, ayo, boss. Boss, tanawa ko itsura, boss. Ibalik ka sa dati nga ako, boss. Agam nimo. Nibalik ka sa imong pagkayagit. Kaagi na nako na pre. Today, kog chance, boss. Chance? Uli! Boss. Di ka muli. Boy, di jure ka muli pre ha. Pre, wala mo tagway pinagsamahan, pre, ay. Natay pinagsamahan. Pero akong loyalty, nana kang Boss Marky. Grabe, po ka, pre, ay. Muli ka dili. Pre, Uli! Di kamay na bata ni. wala na ako to gihimo da. Nagmali yung sa akong desisyon. Busog naman ta kayo ko, pero nangibabaw yapon na akong pagkahangol. Minta mapasaylo po ko ni mo, Boss Marky. Pakita na ko sa imo nga willing ko magbago. Paabuta nga akong pagbalik.